Good day, ma'am. My name is James Aravila. My assigned topic is Maritime Security or MARSIC. So, Maritime Security, usa sa mga importante nga responsibilidad sa mga Philippine Coast Guard or PCG. Ilabi na tungod sa kapuluan nga porma sa Pilipinas. Tungod kay napalibutan kita sa dagat, kinahanglan nga protektahan ang atong mga maritime zone aron ma-preserba ang seguridad o integridad sa nasod. Sa pagpatuman sa MARSIC, ang PCG nagabuhat og regular nga patrol or surveillance aron masiguro ang kaluwasan sa mga barko nga naglawig, maprotektahan sila gikan sa mga illegal nga kalihukan og masiguro ang freedom of navigation o gawasnong paglayag sa dagat. Gawas pa niini ang PCG gitahasan usab sa pagpanalipod sa mga exploration of paggamit sa yutang dagat nga mga nakahingulaan sulod sa maritime jurisdiction sa Pilipinas. Pinaagi sa Sea Marshal Program, ang PCG nagapamuno sa usa ka kombinado nga security force nga gilangkuban sa mga miyembro sa EFP, PNP ug PCG aron bantayan ang mga domestic nga mga barko nga nagdala og pasahero. Dugang pa ang mga PCG karon adunay kinan units nga gilangkuban sa mga high trained nga mga iro nga gipa katap sa mga mayor nga sa pantalan sa tibuok nasod aron musuporta sa seguridad o mabantayan ang mga pagsulod sa mga illegal nga drugs or mga illegal nga butang sa atong nasod.